Dami sa kanya. Ug karon ato ni takang. Iya kay init. Init yun eh. O karon, mga na ta. Tao na guys. Parisan og ginamos nga porting lamia. Parisag sa aging. Nga porting initasan. Porting initasan. Itonlob na rin ang kanuna na to. Lame. Ginamos good. Kami ka na nun. Ngita eh. Ano ko lami ba ni? Kuan ko ni kanang saingan ni? Danggit. Danggit nga ginamos. Ah. Ano ba? Ipatos ako. No. Mo ni danggit nga ginamos guys. Ah. Ano siya danggit? Danggit eh. Danggit eh. Ah, nasawa pa oh. Ang garbiling eh. Ay, si Kiki. Pagsara tagaog. Diabang ka? Alangan din lagi oh. Nagdali pa niya. Ako itong perkaya na Talaga? gatuan. Woo! Ah! Ito natas Marjon. Sili. Dili guys, na guys. Ah, grabe tawa na. Sarap yun siya guys. Gabi way sili gibutang pero aduha ra ka sili gibutang pero puti manghanga. Pati hangir naman ito. Sakit gigangoy. Laig hang. Musanas. Jonas. Ah.